Oh, okay na. Ay, gamay na bilin. Oh, happy birthday, my dear Lucas. Happy birthday. Ate, nangka. Ano man ito eh, nangapog naman ito eh. 15 ra ba ako pala yate? Ayun. Isa pag ito, dala-dila ito eh. Siya na, naluya naman. Naluya naman taan eh. Ayun. Munggos, tinunuan. Munggos, tinunuan. Ayun. Nagilok ang ubo na ito, anak. Ay na. Maog yun. Siya naman taklop na. Hala, nalipong ko. Andiyan pati. Ham, pila ka buhok? Siya lang. 10, 20, 35. Panghimagas. Iko, maha. Tambal sa ubo. Ang biko po, ubo po. Oo. Sarapihon sa ubo. Karikot para ubo, pero ulit yung ubuhan ni Wida, bahala. Ang katuwa. Oh, mao kay kuan man na naman na itlog. O gani, pero mutaon ko ang di makakaon ani katong ako ang nagtrabaho. 35 lang. Ang gani na napihon ay sabaw mo. Oh. Shit sabaw. Bihon. Eh sabaw munggos. Og siya ra munggosin na lang na mamsa. Kanay 35 lang to na. Ubo man sa to. Mamsa. Labaw pa tong ubo. Agay. Okay ra ko ubo kay naran kong balay. Oh. Mga onta mga bay oy gutuma wa pa kaon sa ta. Kan kanang isa ni. Kuan sa ta break time mga unsa. Busy kay mga bay. Busy much. Hello, kumusta? Kumusta man mo diha? Pero mag-repack sa kuan ning bihon kajut lang ha. Di lang sa mo. Sa ning Boston. Thank you kayo sa atong first batch order karon. Simple siya. Thank you siya. First batch 5 ka 3. Wala na nako makayang puto cheese. Siya magputo cheese ko. Ana maliit na ang imuhang lunch. Pansit bihon. 10 pesos lang ang putos. Mga bay, dapat daghan diring order mga bay. Simple siya. Mark, paniud to na. Niud to na ma, kaduha na mo ni kaon kuya nimo ako, wa pa ka usa. Tuloy sige no, basko pa. Wa pa malibat. Hapit na gid ko malibat. Ara mga bay ay. Napata second batch order. I-delivera na pa ni. Ano man oh. Sa may mayo. Oh, isa sa bawah. Yara, atong may wagang bami. Pila ate? Oh, bihon. Kani bihon lagi ni siya. Tensa ti ha. Og ato ang super Vico. Og yara ang atong super maha. Oh, unsa pa gini ang order? Di apa, wa pa makuan. Wa pa maprito, nanay na prito, napay wa na prito. Order unya pa na mga alas 3. Sige, hala, ano man ni? Saan man ni oy? Asa naman ko nagpadungo ni? Isa nga bay ha. Relax amo dia ha.
Kaya kaon taron. Siya nga sabaw te eh. Sa kuan. Mamsa. Mamsa. Naman ang sabaw te. Ako na lang ni. Unod ani. Hala. Nanay tatay. Thank you. Mark, mangaon na kita Mark. Siya man doon nanawag, imo? May nanawag sa imo? Uy, tagay ko Facebook nimo kay imong picture dito ya. I-send nimo Mark. Unit dito, wifi na timil ba ka? Na 5. Alit ko. Oh, dara lang ka. Nana ko yung naripak. Tag-gis. Minsan man nung nanawag. Dili sa ako. Hala ka, diri day ang nainanawag. Gusto lang kalaan. Opening mo steps. Diri kaayo, diri day kang isda ka. Isa ka munggos lang, o bunsa pa lang. Diban? Naman ni sabaw na lang dito. Lumaan. Munggos jeez. Pinunoang munggos jeez. Dagan kayong jeez no. Bihon po jeez. 20 pesos ra. Busog na kaya. 20. 70, 80 mo sukli. Salamat. 15 ra. 15 ra. Mga bay, tansya ha. Uwi na si Lucas. Oy. Uwi na di ay si Lucas. Oo na mag, nasa lang dia. Sumbagay dia. Kauna ta, kauna. Kauna. Munggos, usa na lang nakaputos. Usa naman ron. Abanti, abanti, atras, atras. Munggos, jeez. Dagan kayo. Kaon sa ko, ay di na kaya, mahunaw sa ko mga bay, kaya nalibat na ko. Kaunta. Pinterest. Nay oras, kaunta. Hala ka, kay wa man iti kanon, Mark. Maglungag siya dahil ta, Mark. Hain man itong kaldero. Tuwa dito, Mark. Patay. Magbiho na lang ko. Gusto man na, wa man di kanon. Harot. Wala eh. Order ni. Order. Oo. Kana na diha. Kana na lang Saan dyan. ang mga luto ah?
Kuani kaning bihon nya bami. Mamaw ra dagway biko, maha. Kinaay kaon ro mga alas 2. Alas 2 ni pahatod. Pero alauna gikan na. Order of the court. Giahak gutuman ay wa man ka na. Magbihon na lang ta. Bihon. Kay kanon masad ni. Usa imo. Masa gali ni nga ni sausage. Dila man ilang tawag ari. Dila. Pero ina lang katong sausage na dagko ba. Bihon na lang ta oy. Kay may rice. May sabaw te? Kari na lang ay munggos ra jis. Ara munggos jis alas na ay ako lang gihurot og putos. Bihon jis. Di ay batong. Batong 20 na lang natanan. Ang batong sobra man na sa ka-serve. Dili na lang ta sa bihon. Mga kauban ni mong gichat. Hurot naman mga sabaw, sayo man na hurot. May mamsa, isda na lang gid niyo. May sabaw. Mala. Bihon na lang. Bihon. Grabe si Dudong nakabihon. Panglabay na sa sahog. Kuan lang ko, manghapin lang ko kayo. Mga unta ninyo mga bay. Mangain tayo. Ay, mangain tayo. Ang gara po siya. Say mo na, isus. Makakain gaya tayo nito. Ay, may magbili pa man. Ay, puto. Ha? Nay, asa naman ka, Nay? Mangluod man ka, Nay. Ay. Nay. Asa naman ka, Nay? Hindi lagi ko mukhaon, Nay. Baligyaan sa takanay. Pila ka sausage? Tulo? Kanang tulo 20? Naman, tulo? Sa city sa. Dayon. Tag-city ang buok. Isa pa. Wata lang reply. Are munggos. Tunga-tunga mo sa sabaw ana. Daghan mo kay na. Kinsira. Ing ato gyapon nimong bugas ginihamag sakto ra kay gid. Aw, punan mo usa ka tapos ato. Isda na lang daw ham. Ham lang daya. Oh. Oh, no problema siya pasta italiana. Ano siya mo daw? Dayon, mora. Oh, kan. 30. Wala ilain. 30 mil ra. Yung, dera doon na mabay puto city. City ang usa. Isa pa? Sapot ko bula-bula. Satu na naman. Ato. 27. Hugdan, yung agpas mark. 27. Ha? Yes, kapon. As usual. Pila tayo mo? 30 no? Ilisan og ham. 30. 70. Oh, thank you. Dong, usa ka biko dong. Oh, maha. Ay mula naon.
37 dong. 37. 38, 39, 40. 50. Oh, di ara. Unsa man lang ka? Oh. Film ni sila. Ah, 15 na lang na iya. Anak lang imo. Lang. 15 lang. Ano ray mo ya? Bihon niya, Jason niya. Meron lagi kita sa Ah, paliya raya. May kay naabdan pa. Ano lang yun? Thank you. Ala. Sold out na ang paliya. Nanay, akong bangko. Sama na itak ang mark. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Oh, diha sa mark. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin mo. Ang magkamali ay titimutin mo. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Ha, kaon na ta. Final na ni. Wala na. Sige, palit lang mo. Kaya mo nunong ko. Magbihon na lang ta mga bay. Bihon o mamsa. Mamsa nga isda ba? Kailan mo mamsa? Pag ko kailaning mamsa, dili ra ko na kailani. Siya mo habe. Oh, pila man. Sila pagbasan. Jeez. Apa? Dahil pa yung makbe. Oh, kana dato lang sa kaputos mal. Mamsa na lang tagbihon. Lumpia to. Ang kuan ka ketchup ka sa lumpia? Ayo lang te. Ah. Kamta ka. Ano naman tayo ang matikit. Kanin lang bihon ng isda. Kay rice man sad ni. Be. Ngan ta be. Uy, kinsa man nanawag. Saudi Arabia. Ay nanawag kaning mga Indiano no si panawag kay akong number na adiha nakapaskil. Sige sila panawag. Hello, hello, hello. Na Indiano nya. Mingon ko. Moingon ko nga malum Arabic. Di mo tingog. You know English eh. Di mo tingog. Sino kalaminte? Mingon ko. What language you are speaking? Sig panawag ang mga ibang lahi mga bay. Di ba naman akong number din nakapaskil. Say, apilin na lang ning ka bula-bula usa ka ham o hotdog. Ah. Doon ka bula-bula sa kaham. Sa hotdog. Sa hotdog. Oh. Yeah. Pila gali ang pan? Ilan lain? Dili isa gol. Tago lang. Bula-bula, jeez, doha. Ham, jeez pod. Hotdog, jeez pod. Ay, na ni balik na. Nawala mga bay, nawala ta. Murag balbakuwa. Si Ate Julie, wala kaabot taon sa Ate Julie. Ako ba ito gi-invite sa Ate Julie?
Sila Atitsa, ginbite na ko si Jing. Sila Mighty Mang. Wa sila ka kuan lang. Kaanha kay madlok pa man siya Atitsa og daghang tawo. Kung giingnan ang COVID. Kung giingnan ang COVID naro sa gobyerno. Nas politiko. Te, mga unta te. Karon imo na gid kaon. Ako na yun ikaon din. Sige. Hukal lang lagi mo. Ito may lami. Dili ko ba? December pa man dito na? May pila ni nanan may. 30 daw na. Barili. Ang sana? Barilis. Barilis. Pero yan baby. Maliw lang ko yung motibe. Te. Maliw lang tiya ka na rin mga te. Hindi kinilatan. Naa. Latan pa. Ang lat apa? Kapag ka nang buwan day. Kapag mga subak. Nga pa. Pili ang te. Pamili ang dako te. Ako gid ay kung pili. Kaya ano din na. Pamili da te. Ako iring din na. Atang ka na ko. Ako ta. Magsalo na mo te. Ako hugan raman. Ginagmay. Kaya ko ahos day ah. Oh, sige. Kaya nagay ko mag. Kuha ang mga lamas. Kuha akong live mo. Mao to mga bay, bisag unsa mga lahi di manawag nako mga bay kay akong number diha, number nakakuan. Nakapastil. Na karon kay naay manawag basta laing nasod manggawas man ilang country. Maro pa kayong uban kay murag nagamit sila VPN, no? Ni uban mo minsan na sila sa US. Nya, tuwa des Qatar. Minsan na sila sa United Arab Emirates. Nya, na des Pakistan. Agoy. Maroko ibang lahi. Patingogon sa nako. Kumda na. Kung matingog, laki na gani. Indiano. Patyon diretso. Samok-samok mo bisi akong kigol. Ang uban tawag mga kung babae, order na may manawag sa gikan lain na halan, hurot na ba? Nasinaw, si kawala itong live, nagutom na kayo, hungit taman. Og, maurot to Pakyasan, ug kalampusan, apan kining tanan, pagsulay lamang, pagkapait di ay, ning kinabuhi pagkapait di ay ning kapalaran. Agoy ginoko. Oy, manangid na ko ninyo. Bye. Thank you for watching. Kay mag-asikaso na ko sa order second batch. Thank you so much sa mga ni-order. Salamat, salamat. Arigato gozaimasu. Salamat kasi yung mga orders. More orders to come. Salamat, salamat. Wala na yung undang. Thank you so much. Bye!